Mayong buntag sa tanan mga igsoon ko ang Kristo. Labi na gid sa atong nangitong amahan sa ngalan ni Jesus. So sa aton nga tema karong mga igsoon pagka nindot kayo no. Tungod kay ang Dios mao ang kahayag no nagahulugan. So sa mga atong una-unaon mga igsoon nagpasabot lang yun nga ang Dios mao ang kahayag nga nagadan-ag diri sa kalibutan o ingon sa ato apon mga katawhan. So tama ang gisulti sa mga igsoon, no? Nagibasa niya pagulang sa Efeso 5:7. Hawa? Oh. Ya ang mga bunga sa ginatawag nga kahayag makita, no? Kung kita nakabaton man sining ginatawag nga mao kahayag nga mao si Kristo, kinahanglan makita na siya sa atong mga buhat, no? Kaya ang Ginoo, ang Dios mao ang kahayag. So gibasa sa mga kaigsunan nga wala gyud dira sa iya ang ginatawag nga kangit-ngit. So ang ginatawag na pud nga mga kangit-ngit mga igsoon nag simbolo ni siya sa ginatawag nga mga buhat Japon pero dili mayo, no? Ang kahayag mao ang mga maayong buhat nga kinahanglan makita sa tao. Kung siya nagpakabaton o nagpakigambit man diha sa kahayag nga mao si Kristo. So kinahanglan makita diha sa matag usa nato ang ginatawag nga kahayag, no? So akong dugang ni siya maigsoon sa dili pa nato basahon ni atong tema, no? Nalang ko'y basahon diri sa Juan 12, pirmi na to ni siya ginabalik-balik, no? Pirmi na to ni siya madunggan yung mga pulong sa Dios. So kisa madunggan na to ni siya sa ginatawag nga sa pagserbisyo sa mga patay. Pero dili lang diha sa serbisyo sa mga patay ni siya mga igsoon sa pagkatinuod. Ang pinakapunto gid diri gihambal mga igsoon kining nasulat diri sa Juan 12:36. Si Jesus ingon pa niya, sugdo natin dito sa 35. Ingon pa niya, Juan 12:35-36, si Jesus mingon kanila, ang kahayag anapa uban, si Jesus mingon kanila, ang kahayag anaa uban pa kaninyo sa bubo nga panahon, panakaw kamo, samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unyag hiapsan kamo sa kangit-ngit, siya nga nagalakaw sa kangit-ngit, dili mahibalo kon asa siya padulong, no? So mao kini ang gimensahe ni Ginoong Hesus, no? Si Jesus mismo nagsulti ni sa iyang mga tinunan sa unang panahon. Nga siya nagingon nga samtang naa pa diha kaninyo uban pa kaninyo ang kahayag sa hamubo na lang nga panahon, panglakaw mo. Giingnan niya iyang mga tinunan. Buot pasabot mga igsoon ang iyang gitumod to siya. Mintras naa pa siya si Ginoong Hesus nga mao kahayag uban pa sa iyang mga tinunan, mao na iyang gingon nga samtang naa pa ninyo uban ang kahayag sa mubo na lang nga panahon, panglakaw kamo. Ingon pa niya. Kaya nga naman nasayod sa Ginoong Hesus nga iyang lawas dili na madugay. Kay siya man God gitagna ng daan nga igatugyan ngadto sa ginatawag nga kamatayon alang sa atong mga sala. So muna siya nga iyang giingnan iyang mga tinunan nga samtang naapa kaninyo ang kahayag sa hamubo na lang nga panahon, panglakaw kamo. Kay basig unya hiapsan kamo sa kangit-ngit. Siya nga nagalakaw sa kangit-ngit wala masayod kung asa siya paingon, di ba? Mintras ara pa sa ila si Ginoong Hesus ingon pa nga mao ang kahayag, gisugo niya nga panglakaw kamo. Kay basig mahapsan kamo sa kangit-ngit. Kung madula na ni siya, kung mapatay na ni si Ginoong Hesus, kahulugan ni siya nga mahiapsan na sila sa ginatawag nga kangit-ngit. So wala na sila masayod kung asa sila paingon, no? So mo na siya ang giingon ni Ginoong Hesus, samtang anaa pa kaninyo ang kahayag, sumalig kamo sa kahayag aron mahimo kamong mga tawo nga may kahayag, no? Di ba? Kung atong una-unaon ang atong tema, ang Dios mao ang kahayag. Nan, kung kamo kita magasalig diha sa Dios nga mao ang kahayag, mahimo kita nga mga tawo nga may kahayag, no?
Subuot pasabot kung kahayag ang atong ipanag-ambitan nga mao si Kristo, kinahanglan ato puning ipaambit kining maong kahayag nga atong napatunan gikan sa Dios. Kay kung atong una-unahon atong ibalik sa sinugdan mga igsoon. Sa diha nga wala pa kita magpakaila sa tinuod gayod nga Dios o sa tinuod gayod nga ipasimba nato sa Dios. Kita nabilong pa sa ginatawag nga kangit-ngitan tangan. Kundili sa ibabaw sa tungtunganan o kini magaiwag kanilang tanan nga anaa sa sulod sa balay. Pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa atubangan sa mga tao. Di ba? Aron makita nila ang inyong mga maayong buhat o daygon nila ang inyong amahan nga anaa sa langit. No? So amo ni siya ang gihambal sang Ginoo sang pulong sa Dios. Diba? Sa diya kita nagpakabato na, nagpakaila na, nasayon na sa gisugo sa Ginoo, gihimo kita nga kahayag alang sa kalibutan. Og iyang gisugo diri mga igsoon nga kinahanglan kung kita magadagkot og suga, dili na to ibutang diri sa ilalom sa gantangan, kun dili ilalom no ay sa ibabaw noon sa tungtunganan. Buot pasabot mga igsoon, no? Kita nakadawat na, no? Nakadungog na sa maong mensahe sa pulong sa Dios. So kinahanglan dili nato ni siya ingon nga kuptan lang o taguon. Para siya nakahibalo kamo kung ano ang gisugo sa Ginoo. Kinahanglan arang inyo pagkahibalo pinaagi sa pulong sa Dios, hindi inyo na siya itaguon. Nga daw gibutang ninyo diri sa dalom sa gantangan. Kundi itong ninyo diri sa tungtunganan sa halaran para madanagan ang tanan, no? Maapil sa siga. So arang inyo nga nabatunan karon, no? Ang inyo nga dungog karon nakita nga pulong sa Dios nga atong nadunggan, dili ninyo na siya taguon, kun dili inyo na siya nga ipaambit, mao na siya ang pasabot nga ibutang ninyo sa tungtunganan aron nga madanagan ang tanan. Kay kung dili ninyo ipaambit na siya, dili sila maapil sa ginatawag nga kahayag. Ubot pasabot kung dili ninyo iwali ang pulong sa Dios, dili sila ang mga tao dili makadungog o dili sila mutuo sa Dios. Amo na siya ang buot pasabot mga igsoon. Tapos iyang giingon pa diri nga pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa atubangan sa mga tao. No? So paano nato mapasiga ang natawag nga kahayag sa atubangan sa mga tao? Kining nabatunan naton nga mao si Ginoo Kristo nga mao ang kahayag nga kita nagaangkon nga naa na diri sa ato ang Ginoo nga si Kristo diri nga mao ang kahayag. Kinahanglan ipasigahon nato, kinahanglan makita diha sa atong mga buhat. No? Makita sa atong mga buhat ang ginatawag nga kahayag buot pasabot. Amen. Kadtong mga buhat lang nga maayo, no? Kay iyang giingon diri aron makita nila ang inyong mga maayong buhat, aron daygon nila ang inyong amahan nga ana sa langit. Di ba? Paano madaig ang atong amahan nga naa sa langit kung ang suga nga atong gipasiga dili hayag kung dili ngit-ngit. Di ba? Naa ba na mga igsoon? Naabay hayag nga ngit-ngit? No, lisod man daw lisod sa ito, no? Di ba? Pero duha lang mga igsoon, no? Kung hayag gina siya, kung ngit-ngit gina siya, pero walay kahayag nga ang iyang dala ang ngit-ngit, gawas lamang sa mga buhat. Di ba? Kahayag ang imong ginadala, pero ang resulta kangit-ngit, di ba? Timanin ninyo mga igsoon. Bisan gamay lang nga siga ibutang sa dulong, pero makita ini mo ang ginatawag nga kahayag. Di ba? So amo po na siya sa aton nga pagkatawo mga igsoon, no? Amo po na siya ang Ginoo kung ara sa aton mga igsoon, no? Kung kadtong mga tao nga nagalakaw pa sa kangit-ngit wala pa masayod, pero dagkuti na sila o ginatawag nga bisan ari lang ari kandila dal adira sila tubangan o itongtong diri sa tungtunganan, dili ba apel sila padalagan sa ginatawag nga kahayag ni bisan gamay lang, no?
So amok na siya ang buot nga ipabuhat sa Dios sa aton mga igsoon. Kining pulong niya nga mao ang kahayag nga mao ang Dios, kinahanglan atong ipaabot, atong isulti, iwali na to, ipanghimatuod na to, ipaampit na to sa atong mga silingan, sa atong mga kaparintihan, sa atong mga anak o tanan nga mga tao nga kinahanglan atong paambiton o pawalihan ini, no? Mao na siya ang buot pasabot sa Dios mga igsoon nga ipabuhat sa aton nga nagkahulugan niya sa atong tema ang Dios mao ang kahayag, no? So dugang akong idugang ni siya ang nasulat diri sa Mateo 6:22 po. Mata na po nato, no? Ang mata mao ang suga sa lawas. So asanag ya po ni siya ang ginatawag. Kay kung wala ta sa ginatawag nga mata, wala kitay makita. So dili na to balaan kung hayag o ngit-ngit, di ba? Ngit-ngit lang gitanan. No? Kay mao man ang atong mata mao ang suga sa atong lawas. Ingon pa niya ang mata mao ang suga sa lawas. Busa kung maayo ra ang imong mata, ang tibuok mong lawas mapuno sa kahayag. Di ba? Kung maayo ang imong mata, so ang tibuok mong lawas napuno sa kahayag. Di ba? Pero dugang iyang gisulti sa 23. Apan kung masakiton ang imong mata, ang tibuok mong lawas napuno sa kangit-ngit. Busa kung ang kahayag sa sulod nimo mauna ang kangit-ngit, pagkadako gayud ang maong kangit-ngit. Di ba? Pasabot mga igsoon, intindihon nato ni siya. Kung ang mata naton maayo, no? Baga wala sang sakit, ang tibok naton lawas dala ni siya napuno pud sa ginatawag nga kahayag, no? Napuno sa kahayag. Pero kung sini nga ang aton mata masakiton, malikop pod ang aton nga bilog nga lawas napuno sa ginatawag nga kangit-ngit. Di ba? So amo na siya nga nga ang mata gali amo gina siya ang makapahigo sa tibuok naton nga lawas. Buot pasabot. Di ba? In general, no? Ang aton mata amo na siya ang makapahugaw sa tibuok naton lawas. Kay gikan sa mata, pagkita nimo sa mata, magsulod sa imong una sa imong kasing-kasing, tapos magula sa imong baba, so ang tibok imong lawas napuno sa kahugaw, kasalanan, no? Amo na siya ang iya nga buot pasabot. Pero kung sini nga ang imong nga mata mao ang kahayag, buot silingon, maayo lang ang imong nga ginapanan-aw, ang mga malain wala, ang imong nga tibuok lawas napuno sa kahayag. No? Ano siya? Pero sini nga ang mata naton amo na gani ang sa sulod naton ang kangit ni ang kahayag nga aton nga ginadala. Kung mao na gani kangit-ngit na wala na, no? Kumaga ang tibok naton lawas na puno na sa ginatawag nga kangit-ngit, masakiton ang tibok naton nga lawas. So buot pasawot tanan nga mga buhat nga dautan nagikan sa mata mahimo nga nag-reflect na sa aton nga kaugalingon nga mahimo kita nga makasasala tungod sining aton nga mata. Kung balaan mo nga sala na imo pagid nga tubayan tan-aw, sala gina siya ang tibok mo lawas nahimo nga masakiton. Pero kung mayo ang imo nga pananaw, mayo lang ang imo ginapangtanaw, so ang tibok mo lawas napuno sa kahayag, no? So nakadepende gyapon sa imo nga mga buhat mga igsoon, no? So nami to siya nga tema tong gibasa so subong daw 15 minutes lang aton nga late, no? So episo 5 City busa ayaw kamo pakikambitay kanila. Kay bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Di ba? Tuod magid kung atong una-unahon mga igsoon. Sa una, kangit-ngit pata.
Tungod kay napuno pa kita sa ginatawag nga mga kasalanan, sa mga buhat nga dili maayo, tungod kay wala pa man kita masayod sa kamatuoran, nahimo nga kita gingit-ngitan pa, no? Pero usay ang gingon, dugang kay bisan tuod kang ngit-ngit kamo kanadto, karon kahayag na kamo tuod sa Ginoo. Paggawi kamo, ingon nga mga tawo nga may kahayag. So karon mga igsoon sa diha nga kita nagpakaila na, no? Tungod kay karon kita kahayag naman tungod sa Dios, kanituo mata sa Dios, so kinahanglan maggawi usab kita, ingon nga agi sa Espiritu Santo sa Ginoo ug gisulat nga ni sa atong kasing-kasing aron makining maong mga pulo nga atong tumanon, dili kay kung nakita lang nato na pwede na nato dili tumanon o pwede po nato tumanon. Tanaw bitaw mga sugo sa Dios, katong napulo ka sugo gisulat sa papan sa bato, gituman ba nato tuksanan o wala? Naapagani mga butanga nga atong kuan gibabagan o wa pa nato gituman ba? Dili ang tanan mga butanga makatuman niato. Pero kung sumala sa pulong sa Ginoo, ang pinadala sa Dios, ang sinulat, gisulat gani kanato ang iyang mga sugo, ang iyang mga tulumanon, ang iyang tanan nga pagtulunan, iyang gipadala nga ni kanato karon pinagi sa Espiritu, mo nang gigamit sa pagsulat sa atong kasing-kasing. Aron nga ang katong mga pulong nga iyang gihatag nga ni kanato, ingon nga kahayag, mihayag sa atong tibuok lawas, aron matuman nato ang pulong sa Ginoo. Munay kanindot dindot nga atong sihon kuon sa but ang Dios mo ang kahayag. Kay sa dili pa mabot kining kahayag ng mong Dios dili sa kalibutan kadtong wala pa siya nagpakatao, tinuod giisgutan ng daan, gipropesya ng daan. Nag-ingon pa gani diri sa uwan uno na sumala sa pulong sa Ginoo. Ug ang kahayag nagatanang sa tiliwala sa kangitngitan, ug ang kangitngitan wala makabuntog kaniya. Diayo sa katao nga gingalang si Juan nga pinatalagikan sa Dios. Siya mianhi sa pagsaksi sa pagpanghimatuon mahitungod sa kahayag. So si Juan ingon nga saksi sama sa tuwa karon. Saksi pud ta sumala sa Lucas 24:48. Gihimong tang saksi. Kamo mga saksi ning mga butanga. Unya si Juan nga baptis. Si Juan nga mabugon niya. Saksi pud siya. So sa iyang ibuhat sa diya nga saksi siya. Siya miani sa pagsaksi sa pagpanghimatuon mahitungod sa kahayag. So sa may atong buhaton karon ingon nga saksi. Manghimatuod pud ta mahitungod sa kahayag. Mao nang tema nato karon. Panghimatag-an nato kining kahayag nga mao ang Dios nga naghatag kanato kagawasan una sa tanan. Mao nang lagi ang Ginoo. Nagsulti na sa daan. Kay kung ato nagsaligan ang atong kaugalingon, dili pwede. Dili pwede. Kagiina na ta sa daan ang Ginoo. Nga ayaw pagsaligin ka ng kaugalingon nimo una-una. Kay si sampay ng pagkatawang kalibutan sa ang atong Ginoo dinhi sa kalibutan, siya wala misalig sa unod. Siya wala misalig sa kaugalingon una sa tao. Ang iyang isaligan mao ang manto sa Espiritu. Mao ang Espiritu mao ang nagmanto kaniya, mao lang iyang gisaligan. Kay kung saligan nato ang tawanon nato, amot lang ka ha. Kuasa ta padulong karon. Mao na nga kining kahayag, kining pagpahimatuod, pagpanghimatuod may tungod sa kahayag. Mao ning ipanghimatuod nato ngadto sa katawhan. Aron malinawagan ang matag usa kanato. Aron dili ta igong sa ubang mga tawo nga kitaptapan pa. Kita nga mga gihatagan sa katakos sa pagwali sa mga balita. Sa pagsabot sa mga balita, kita ang maghimog saksi mahitungod sa atong nakita o nadungog. Sama sa gibuhat sa mga apostolis kaniadto. Ang buhat kapitulo 4 19-20. Apan kami karon dili kami makapugong
sa pagsulti mahitungod sa among nakita ug nadungog. Kaya ang ilang nakita ang kahiyag gikan sa Dios. Kaya ang ilang nakita ang tibuok kamatuoran nga walay pagkagikan sa Dios. Walay man tayo ang mabuhat kundi sa kamatuoran. So ato na lang buhaton. Ito sa 40 kapitulo 13 versikulo 8. Kaya walay kabailain kabuhat nga sa kamatuoran kundi dapit lamang sa kamatuoran. Sino birthday man? Wala, hindi. Hindi pa. Birthday ba sis? Hindi pa. Happy birthday! Uy, amo ni sa dana mo, oh. Tapos may cheese. Sa next Sunday pa. Puhon. Oo. Next Sunday lang kalayan. Chikiting, chikiting. Una ha. Chikiting, chikiting. Una na di ko, oh. Na. Na, yakaw. Po na. Guide me. Lead me. Let me Lord. Let me Lord. Pinakagwapa kong utod. Oh, wow. Pinakagwapa. Ano po? Grabe, pinakagwapo. This is thank you. Hello. Hindi ko nakita si Julie. Joy. Si Motherhood. My brother. Brother Tony. Nagahimos na siya sa mic. Kaya ihala mo namon. Pagkupot sa dayong kinabuhi